Okay guys, na kami sa unsay tawag aning nga swimming pool? Ano nang? Mo gini pangalan sa swimming pool? Abi barangay na. Kami sa ano nang. Dadan akong tubig kay para tubig ako. Dong, lock na nay. Hello guys, welcome to my vlog. Ramong busing oh. Ito, vlog ta tulog ito, tanailan diri. Unsay balitan gani? Baso nga gamay o. Ay, mutano to diri. Pag-vlog dito. Namoy. Namoy baso nga plastic. Ice, Ay. ice og baso. Isa lang siguro madami kay imaura man namong imnon dit. Manguli ra dayon ni. Uli ano daw yun? Oh, gimingaw man mi niya. Sana oh. Broken man na siya te. Broken siya. Kailan ni madam tanan? Magubog daw siya kay broken daw siya. Broken siya. Sus kanang broken ay dagay kadaghan sa mga babae. Na. Lahi ra gyud siya. Pwede daw pagka ano kalimot nang ko. Oh. Basta ka diri. Ay barbecue, ay makaon. Ano, Dol? Ay sunod, ay isaw, ay Unsay mga makaon? Si cereal lang. Chicheria. Wala ka tong sagol daan. Wala, no? Manguan na lang. Manguan, kaon ka manguan. Oh, sige, kanon. Manguan na lang daw madam. Taga-asa din mo mga sir. Iligan. Province of Kuan. Sambuanga del Sur, Okay, iligan rami. Iligan. Dayon na mo sa Aurora. Oh, kini taga Kana Aurora. siya. Mga mo present niya sa kuan. Na, dili ni magsaba. Rakan. Dili ni magsaba. Di ka magsaba. Surprise. Di mo na namin niyo. Alay, wala. Basta matapukan ni amin. Matapukan ni amin nalisod na. Di may mag-cottage. Kami hali ra mga binta. Pila sige pila. Pila? Sige ta. Sakto ra pud sige ta. Na mag-share ta din sila. Mga girls ba? Saman. Let's go or let's G. Saman. Kaya ni mo tol or kaya nako? Oh, nag-smile na sila. Isa nga no. Nag-smile na sila saman. Asama. Asama. Ay, asama. Isa yun na siya gal. Dala ka kilid-kilid oh. Dire ra ta sa kilid. Magkaw. Pista manggod. Dagan. Hira ta. Dili mo init dire. Laro ba kay gamit gida? Dira na, dira na. Dili na mawalay. Ah, dira. Dili na mawalay. Muram na ito mga banda ni kay laman na sa litar. Mogi, gingon nila. Kamu to manon niya. Mo present ba daw mi? Kamu to ma-present niya no. Adi mi magsabati kay masin makuan mi. Na di mi mo nanon kundi mo. Gina na. Adi lagi mi magsabati kay masin. Mogi Litar gida. Di ko lagi mi do. Tolo. Di na adi mi magsabati kay Kamu masin. nagdata gitara. Kaya pag gitar magbalik ka titi. Tatiyo man Di na lagi dito lagi. Mo to dugay bi. Kamu to present niya no. Ano niya? Mo present ba daw mi? Oh, na day. Kaya na, dili tayo, di mi magsabay kay masin. Masantok ka. Okay na, di na mi mangadto. Mag-meeting na ta. Luya kay si Dek na no. Naluyan ako. Salam! Salam kaya? Ano to? Sige. Alalom na dun no? Ano ba yun? Pwede rin sukanan nyo yun pa. Kas kay buka litar ba? Wala akong shades. Nahulog dre. Nahulog. Toro! Masa! Ay, mga kuwan ka na. Ayaw, Okay na, lalong namasa. ra ko na, makuha na niya na. Ayaw, lalong ka na. Ayaw, lagi. Ayaw, nasus. Ayaw, lagi. Balag tag 50 na. Gisalom na mo ganaw ka na sa dagat. Lagi, ayaw lang. Gisalom na lagi na ko na sa dagat. Ayaw, lagi. Wala na. Ayaw. Okay raman good. Kung unsa ka lalo mana ma-pressure ba bubuto. Wala ay ora kay ibundak ko ni. Di ba lagi din ni makuan. Oh, nakita ta ka. Tamag. Bugas na kong piyano. Oh, ayaw kita kanta dito sa ganina no. Amo dito na gitara no. Ano mo ka present kita diri. Ay, dumuta ni daw kitang tulo. 1 2 3.
Ara na lang ta. Okay. 1, 2, 3. Go! Katawa sa ilalong di. Nila tubig ba no? Abi kung 20 kape na inanakar. Standard set lang yung paliton, brato. Makapalit kay kanig 13 kung naay voucher. Gaya na ka sa link. I-click akong link sa akong video. Tagaanta ka link sa video. I-like o i-share. Agi.